Mayong adlaw sa tanan. Nakita ako one time og post sa Facebook nga dihay duha ka mga bata nga nagistorya. Ingon ang unang bata, nakabay paryente nga famous. Tubag po ang iyang amigo. Aw, dili sa panghinambog, pero kanunay ko makabati sa akong tatay nga iyang tawgon ng Dios nga iyang amahan. Nakasmile ko nga naglantaw kay dili ba lalim tong tubag sa bata. Ang mao nga tubag na daghang implication. Kay lalim bagod ng tago ng Dios nga amahan. Dinhi sa itong katalingban karon nahimong uso ang palakasan. Kung kinsay na ay kaila nga mga gamhanan sa katalingban, mo ay makita nga mas bulahan. So ang pagtawag sa Dios nga amahan, dili na basta-basta. Pero sa klaro-klaro nga istorya mga igsoon, ang pagtawag sa atong Dios nga amahan usa sa mga importante nga gitudlo sa atong Ginoo sa tanan nga iyang mga kaanakan. Ang atong pamalandong ining adlaw atong isumpay sa first nga message nga akong gi-share dinhi niadtong Father's Sunday. Ako ning gitaytulan og liwat sa amahan. Gusto kong magsugod ta sa pagpamalandong kung unsa ang trend sa pangunahuna niini nga konsepto ang pagtawag sa Dios nga amahan. Sa Juan 5, atong mabasa ang istorya sa atong Ginoo nga nag-ayo og usa ka paralisado nga tawo didto sa Pool of Bethesda. O iya kining gibuhat sa adlaw nga ipapahulay. Simple ra kaayo ang gibuhat ni Jesus. Giingnan lang siya ni Jesus nga bangon, dad ang imong banig ug lakaw. Na just imagine nga dugay na in taon ug ulat-ulat in tawanan nga mamaayo. Unya sa dihang giingnan siya ni Jesus nga bangon, dad ang imong banig ug lakaw, iyang na feel nga diha nay kusog sa iyang tiil nga nakabangon siya og nakalakaw. Unsa kay iyang bation mga igsoon? O kita to malipay jud ta. Dili lang mulakaw, kung dili mo lokso, o posible nga musinggit pagayod sa kalipay, dili ba? Apan lagi kay adlaw man to nga igpapahulay, gisaway siya sa mga Parisiyo. O giingnan siya, hoy! Dili ba adlaw nga igpapahulay karon? Ug sumala sa atong kasuguan, dili mahimong magtrabaho bisan sa pagdala sa imong banig. Busa kay gisaway man lagi ang tao, ang nagsaway niya mga otoridad man sa ilang panahon, nangatarungan ra pud taon siya sa pagingon. Gisugo mangud ko sa tao nag-ayo nako. Nga ako kunong dad-o ni akong banig ug lakaw, sumisunod ra pud ko. Now, sa dihang nasayran sa mga Parisiyo nga si Jesus maong nag-ayo kaniya. Matud pa sa istorya dinhi, sukad niadto ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nagsugod na sa paglutos kang Hesus. Tungod kay nang ayo siya sa adlaw nga igpapahulay. Now, dili sa verse 17, ato pudbabasa nga si Jesus nangatarungan sa pag-ingon, nagapadayon ng akong amahan sa iyang buluhaton. Busa, nagapadayon pud ako. Niya ingon siya dinhi sa verse 18. Tungod adtong gisulti ni Jesus, misamot na jud hinuon ang tinguha sa mga Parisiyo sa pagpatay kang Jesus, kay wa lamang siya mulapas sa ilang balaod sa panahon sa adlaw nga ipapahulay, kundili mingon pa gayud siya nga ang Dios mao gayud ang iyang amahan. Now, ato hinumduman nga si Jesus nagatudlo sa mga tao dito sa iyang wali sa bungtod kung saan sa pagampo. Ug ang iyang gitudlo nagaingon nga kung mag-ampo sila, hindi niyon pag-ampo amahan namo nga naa sa langit. I-take note nato ni mga igsoon. Si Jesus, siya mismo nagtudlo sa pagtawag sa Dios nga amahan namo nga anaa sa langit. Now, let us also take note mga igsoon na si Jesus gatudlo usab sa iyang mga tinunan sa John chapter 14. Ingon siya, ako mao ang kamatuoran. Meaning,
Ang tanan nga iyang gitudlo tinuod ug mao dapat ang sundon. While ang iyang gitudlo may differ sa mga gitudlo sa mga banggiitan nga nagtuon og tag-as nga kahibalo sa kalibutan, pero ang atong Ginoo nagpasalig nga walay makaadto sa amahan kundili pinaagi lamang kaniya. In fact, iyang giingnan ang iyang mga tinunan nga ang nakaila kaniya nakaila usab sa Dios nga amahan. Dili lamang makaila kundili nakakita or makakita pagayod kaniya. Now, balik ta sa chapter 5. Nganong nasuko man ang mga Parisiyo nga tawgon ang Dios nga amahan? Nasuko sila tungod kay ang implication sa pagtawag sa Dios nga amahan. Ingon din sa itong verse, nagkahulugan nga gipakasama ni Jesus ang iyang kaugalingon sa Dios. Maunay pagsabot sa mga Parisiyo nga nagtuon og maayo sa ilang balaod og tradisyon sumala sa gitudlo ni Moses. Ingon nga mga Judio, nagatuon sila og maayo. Ug mao na itong lantawon karon kung unsay gitudlo ni Jesus nini nga topic. So sa may gitudlo ni Jesus dinhi taliwala sa reaction sa mga Parisiyo. Well, nagklaro ra pud si Jesus sa pagsulti nila nga kung say ako nakita nga gibuhat sa akong amahan, mausab ka na akong buhaton. Una iya pagayod kini nga gibalik sa pag-emphasize. Busa kung unsa ang gibuhat sa akong amahan, mausab ka na ang akong buhaton isip anak. Now, I would like to go back aning pagtudlo sa atong Ginoo unsaon sa pagampo. Again, to give you some context, kining gitudlo ni Jesus, apil ni sa iyang wali dito sa pungtod. Nagtudlo siya nga bulahan ang mga tao nga nagaila, nga nagkulang sila sa Dios. Nagmasulobon, mapainobsanon, naninguha gayud sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug uban pa. Unya, we will notice diha sa iyang pagtudlo, iyang gi-compare ang iyang pagtulunan ngadto sa naandan na nila na tinudloan sa mga Parisiyo. Nga mao ang ilang magtutudlo sa ilang pagtuo. I will only cite one of those things kini nga niya sa Matthew chapter 5 verses 43 to 44. Di nag-ingon si Jesus, nadungog ninyo ang giingon, higugmaan ninyo ang inyong mga higala, ug dumti ninyo ang iyong mga kaaway. Apan ako mingon kaninyo nga higugmaan ninyo ang inyong kaaway, ug bisan pa ang mga nagalutos kaninyo, iampo ninyo. Ug iya kining gisundan sa pag-ingon, kung buhaton ninyo kini, mahimo kamong tinuod nga mga anak sa inyong amahan sa langit. Nya gitapos ni Jesus ang chapter sa pag-ingon, busa magmahingpit kamo sama sa inyong amahan nga langitnon. Now, kung si Jesus nagaingon nga siya ang kamatuoran kung ang paagi nga makadto kita ngadto sa atong amahan sa langit, mahimo lamang diha o diha kaniya. We need to listen to him. We need to learn from him. Tungod kay tanan nga iyang gitudlo, wala lamang niya isulti for the sake of saying, kundili iya kini nga gipakita aron sa paghatag og modelo nga sulundon sa tanan nga midawat kaniya og naga-desire nga mosunod kaniya. Atong hinumduman kining iya gitudlo nga ang tanan nga iyang gibuhat, and I would like to emphasize nga tanan nga iyang gipakita sa iyang kinabuhi, iyang gibuhat sa pagsunod sa gibuhat sa amahan, ug mausab kini ang gitudlo ngadto sa tanan nga buot mosunod kaniya. Si Jesus nagatudlo kanato nga kinahanglan ta nga muliwat sa atong amahan nga nagabuhat kanato sumala sa iyang dagway. Now, I would like to end our meditation sa pagbalik
unsa ang giingon ni Jesus nini nga iyang gitudlo. Mingon siya, kung buhaton ninyo kini, mahimo kamong tinuod nga mga anak sa inyong amahan sa langit. Amen.